Hi everyone, this is Julius Cano and welcome back to my channel. Na-miss nyo ba ako? Kasi ako na-miss ko kayo. For today's video guys, maglaoy na punta karon no, pero this time ato asiyang subakan og piniritong isda. Yes, oo. Tama ang inyong nadungog. Basta mulabay gay ang mga adlaw nga makakauntag karni bakaron, manok bakaron or street ta isda, ato agyud na dayon siyang alternitan og gulay. Yes, oo. Unya wala nang tay laing lutoon jud aning gulay no, kay mga sa ingon ani nga mga gulay ang basic jud nga malutoan nila. Uy gyud, yes. Oo, basta ako'y maglaw-oy, dili gyud ako napaagi og mantika or gisa and everything. Ang ako alang gyud nga tubig ra na siya nya lang mas idritso din tong mga gulay kay para ang pure nutrients sa gulay ato ag yung mahigop ug ato ang makaon. Yes, oo. Unya natingala pug ko ani guys, murag na ay bag-ong patakaran o rules si Tatay Meta. Yes, oo, kaya nga ako ang mga followers magkaanam-anam og baba nya ingon pa sila sa mga account do na sa akong mga followers nga na-restrict or wala na nag-function. Yes, oo. Ay lagi mo sigtanaw ng mga link no, mga viral ka ba di mga daot ang inyong account.